Mga igsuon, asa originally gikan ang pulong nga retreat? Sundalo. Unsa ilang ginabuhat? Nganong mo retreat sila? Kay daghan na ang nasamad. Gikapoy pa sila ug nahutda na silag bala. So take note, ang pag-retreat dili na pag-surrender. Igo ra nang nagpatambal sa ilang samad, igo ra nang mipuno sa ilang kulang, pero mubalik na sa battleground nga kusga na. Mga igsuon, maunay rason nganong ato ning gigamit sa atong kaugalingon. Kay kinahanglan, pinaagi sa atong pag-atras, makita nato asa ta nasamad, asa ta nagkulang. Dili nato makita ilabi na atong mga sala ug sayop kung naarapod ta sa atong inadlaw-adlaw nga pagtrabaho. Sumunod kinahanglan tang mupalayo sa lugar nga walay makasamok nato ug taas ang atong time ug makaampo ug makapamalandong bita. So mga igsuon, kanang retreat atong klarohon, dili lang na kadtong grupo nga mubayad para na sa tanan. You can do it anywhere for free. Sulod sa balay, atubangan sa altar, sulod sa simbahan, or anywhere. Basta, walay makasamok nimo dahil dapat taas ang imong time. Aron makita nimo imong kaugalingon, nga basin, sama sa giingon sa ebanghelyo, nahimo na kang condemning. Diha nimo makita sa retreat nimo sa imong kaugalingon, nga dili day ko dapat mo condemn ug mo judge, kay ako usapod ka notorious nga makasasala. So mga igsuon, ingon ana ka importante ang retreat. Dapat mo avail ta ana individually, personally, ka importante kaayo na.